Dada na lang mas doktor na eh. Noo ko. I-admit na laman ay kay kuan narong maadikstrusan kay Hi guys, mag-unbox pala kami ngayon ng hinatid ng ano namin, anak ng manager, hinatiran kami. Unbox namin kung ano mga laman. Sa tite. Titingnan namin kung ano yung hinatid. Baka mayroong ano dito. Granada. Ah! Dami. Ang laman guys, ano kayong pakitan. Ito, meron ang apat na ano, Beatrice. Alcohol. Ay. Dang alcohol. Pagkain ko na. Alin? Kala ko pagkain na ko na. Nakabigyan ko na. Merinda. Mayroong isa lang. Ay. Meron kang doy ice. Oh, may pulutan na. Nagisaraw kami. Tapos, mayonnaise. Tapos mayroon namang ganito, presto. Magisarap. Tapos, Pampalasa. 2 piso. Beef cubes. Pampasarap. Panlagay sa supas. Suka. Yun lang. Yun lang sa isang box ito. Hala. Sudan, Pistili. Dahil sa ano. Ano rin. Brown pork. Ay, Pistili pala to. Apat. Brown pork. Daghag Sudan guys. Apat. Ilagay na natin apat na Pistili. Iso. Iso. Ito gagamitin ko yung sa ano. Wala na. Yun lang, ang inatid sa ano namin, mayroong ano ba ito te? Brown pork. Mahal na pala ngayon. Brown pork. Ay, yung anong po? Alibig. Beef pala. Brown beef. Giniling baka. Gagamitin namin. Yun lang. Oh my God. Saka meron pa pala kaming tinapay. Rush yun, ang init. Tapos napawis ako. Saka guys, meron kaming tinanggal ko na sa lagayan ito. May gulay. Saka mayroong saging din. Hilaw pa. Grabing kalabasa. Ang dami. Avocado. Avocado. Yan guys. Yan ang lahat. Tapos binilan pa kami ng tanduay ice. Tanduay ice. Saka ito. Oh, para tayong mga ano te. Hindi ba natin nakain yung muna? Oh. Presto. Yun lang, piso. Salamat sa naghatid. Salamat kay Dr. Domingo sa ni Boss Edi. Oh ni. Hinatiran lang kami. Nakapreso man may hinatiran lang kami. Buhay preso, hinatiran lang. Guys, ako na po ni si Alex. Karon day guys, yung sakaday ko bubong atop tiya. Kay magsinigang kog bangus karon. Nja. Ako isagul. So karon guys na may daghang kamunggay na mangha kog kamunggay na.
Kay magsigang ko bangos karon. Ya guys, manguha sa ako. Ya guys, manguha sa ako kamunggay. Na mo ni. Diyan mo naog na ko kay magluto pa ko. Ano palibot sa sikatuna guys. Karang may ngawa diri guys. Matog bakanting luti oh. Limpyo na. Diyan guys, manguha de kukuan, iba or kamyas. Ang dako oh. Apa dako. Diyan guys. Magharos ako niya. Kaya ron makakawin mi kay ako kaluto. Kanina to na ako, hapon na. Kay ganina di ay nabisi mi kay niabot ang katong frontliners nga nagkuha sa mga medical supplies. Amo patong gipadyon. Noon ang awag nga ron, busy na mi. Ang nga ron nga kuhaon ang mga supplies, mabisi mi. Hindi mo lagi ng late na mi karon makakaw paniud to. Ang kauban, napas mo na to. Di, naanad na po midari guys, upuan. Tag, dugay mga Ako guys, naanad mo gadyo kung pinubring sedaan guys, ganahan man ko ka ng naisabaw. Hindi amara ko. O magkaan po kong sedaan nga karne, mara po. Nga ni magkatiguang na takuan. Mukhaan kong karne, masakit niya ang mga kasukasuhan, mara po na-arthritis. Mga din ni karon ng sedaan gay kuan. Kamunggay ni. Kamunggay butangan o kuan. Bangus.
Diyan guys. Magharus ako dani guys. Ang dali-dali yun kay sige gutom na itong kauban. Ang dali-dali yun kay sige gutom na itong kauban. Ako ko nakaluto. Nakadungog. Gigutom na ka te? Ha? Very hungry na ko siya. Nabisi man good me kay dihay ni abot naghatod og rasyon. Hindi ka to naghatod og rasyon maputoy magkarga sa among gi-prepare gahapon nga kanang mga hospital supplies. Hindi kami mapuy magkuan, amo man pong kami po'y magpa-adjun ba? At itong mga supplies, mga nabisi mi. Oh, Ginoo. Kapoy ning kuwan. Gimingaw lagi ko nila, nakakita ko sa vlog ni Florami, nagharos ko sa kamunggay. Kaya, kanimdum ko sa probinsya ba nga. Ang madaladaling masudan, kamunggay, lauoy, para sa buwad. Na, di dyan na ikawaw, kay kami pobre mi. Di na ikawaw gamong kapobrehon. Di ko na magoy-uban nga ikaw ang kapobrehon. Kami ning dako mig pobre rami ang tatay mag-uuma. Hindi managat. Managat, magdaro. Ano mayaman? Mayaman din. Hindi lang sa maraming pira. Kayo mayaman? Oo, hindi na sa maraming pira ang yaman. Mayaman pa ako. Uwi na ako sa amin. Hindi lang po sa pira ang yaman. Kato diyang naining comments ba, naningon nga, uli apos Aliana kay Luoy. Ditong tubagon. Ako naman ditong gitubagay sa una. Adi, lain na dapod to, hanap ko yung comments, kuhaan nga, uli as Aliana kay Luoy ko no. Sus, Ginoo, pinsa lagi po isa lagi po inahan nga, nangandoy nga, makauban nag-anak. Sabi na sa ilong ha. Ako ara nang galimingawa. Diyan saon man nga. Muli ko dagto. Samot na. Siguro muli ko dagto. Lisod po kay wa pa ko tinigom. Nala ko yung natigong, pero di ba dyan nga garang tatua. Kato din, itong tubagon. Dada ito yung nabasahan ng comments, basahin, magod kayo mangbasa ko comments. Ang jauban. Di na ma-replyan. Na binaghinay ang internet. Kaya nabasahan nga, te, uli alam po sa Aliana, te. Kay, luoy ko no. Sus, Ginoo, kisa balagi inahan di maluoy sa anak. Ako galing nga, magilakilak na magaling ko. Lisod magagkadyo, ug muli ko, ang jawa pa ko'y tigong. Kaya pag magnegosyo ko hamayang ang kapital. Mawa pa mo ko'y tigong. Diharan taong ko naka-tigong pod. Bisan pagalig ni Sildos namin, yung padamang gihapon ko. Puro din na dyan nga, hurot-hurot agang sildo. Nakatigom na dyan po ko ginagmay nga mamiso, pero di pa dyan nga daghan. Kay labi na karong Pasko, naputay gipang tagaan. Daghan naman siguro ni sakto na ni.
Diya guys. Asa ning tiwasan niyang pagharo sa kamunggay. Isa na yung oras. Ganahan magukog magkuan, magutan og kamunggay. Kanang bago bitang kuan, bagong kuha sa punuan ng kamunggay. Kaya kanang presko pa ba? Daghan naman ni, sakto na ni. Aning tangaan ng kamunggay guys, kay magutan ko. Harap-harap na ibutan sa rip di ay. Hindi ka na saktuan. Sakto na ni, kay gutom na ko. Diya guys, mga lang siya guys, aguan, kamyas, sibuyas o kamatis. Diya, ako di guys, sinabawan ko guys, hindi na pwede guwa ko'y ahos ibutang. Adi na kinagbutang ag ahos, kaya ramumot na. Diya. Ahos ng kuan guys, pakulo, pabukawon. Buka na rin siya guys. Diyan na siyang gitimplahan asin ug magic sarap. Nga karon na nang ibutang ang bangus dere ah. Ang bangus guys ay bunlis na ni siya. Hindi magadyo ko mahilig og kuan guys. Sinabawan. Hindi mahilig sa binalibag guys ba? Hindi guys, agadin ko na halin yung butang agkuan. Nagtalong na. Hindi guys, na dahil iluno dagang kamunggay. Ito na. Hello, Nay. Adi, kayo ako kakontak lagi karong adlawag eh. Hindi nga akong aliana. Wak. Anja, kamusta man mo? Nah, gimingaw dyan kong aliana, nagabihin na lang man dyan. Sige kong dial sa dyan cellphone, di man makakontak. Anja, kamusta mas aliana? Kamusta man? Ay, nagsuka na po. Ginuha ko bantugay kay kulbaan ko. Mantugay lagi kay kulbaan ko. Gigwas di ko basta na di batiyas aliana. Di di ko maka mahimutang. Sige kong kulbaan. Tagdaan. Yan. Hala, dadal naman ni Junay. Inuo ko. Di na pwede may istorya.
Mama ka maludya. Diyan kay daghan makagisuka. Diyan, lamin ta nagmanugawan, naglaut ba? Na mo dyan na dyan sakit, dyan musuka dyan. Ginoo ko. Ginoo ko. Kuha lagi na si dyan na pas mo siguro sa... Ginoo. Tugay lagi kay gulbaan ko. Higuas dyan kung ako kakontak na dyan dyan gibatis Aliana. Misterya ko na Aliana. Basig din na musukan pa im naglaut na kabisig ma-dehydrate. Hamas marami. Aliana. Day. Nagulbas mama may sakit, day. Hello. Basig mautag diyang paminos ng lawas. Ginoo orang paita. Di ba jud paitra ba jud mag-uul ra ba jud kog makahilak ko kuan mag naisakit sa Aliana mag-uul ko. No ako. Hello. Nay. Unay. Dada na lamas doktor nay. No ko. I-admit na laman nay kay kuan narong ma-adikstrusan kay delikado nagsisuka. Kisa may maghatod ninyo nay. Kisa may maghatod ninyo. Ginoo nag-uudjog ko. Kisa may mag-drive sa motor, nay. Kisa mag-drive sa motor? Dada na laman ninyo, nay. Karon. Hello. Nay.
Dada na laman dyan nanay kay kuya alas 9 para ba? Dada na laman ng Diyos doktor kay alas 9 para ba? Hindi nagsigig suka. Oh, Ginoo. Diyan kisa may maghawid na ikaw maghawid. Kisa may maghawid na Eliana ikaw. Ginoo. Kaga ka. Mag-uod ako. Asa man dada nes kandihay nay. Kandihay laman dada nay ajas ubay nay. Day, pagpaadyo day kay mag-uus mama, day. Haman sakit ni mo, day. Love you, day. Sakit ni mo ti dyan, day? Kau dada nila makas doktor, day. Ginoo. Hello. Na, inja na po, day. Nag-roll ko.